ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Mga igsoon, padayon atong ipangaliya sa Ginoo pinaagi sa atong patron Santiago Apostol ang kasulbaran sa panagbangi dito sa Middle East nga nakaapektar sa ato dinhing nasod o ang ato sad nga mga government leaders, labi na ang ato mga politicians nga muhunong na sa ilang mga personal nga mga agenda o ibanos nila ang paghigugma o pag-alagad sa grabing panginahanglan karon sa atong katawhan labi na sa mga kabus. Ang ato sad mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit og mga slots hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya usab na ilang gikinahanglan. Ato sa niyampo kaming tanang kaparian karon sa Archdiocese sa Sugbo nga maghimo sa among renewal sa among panaad ang Christmas karong adlaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami o Ginoo nga magkanunay kami sa pag-alagad diha sa imong kabubuton aron ining kinabuhia magdugang unta ang mga pahanungdan o gidaghanon sa imong katawhan nga nag-alagad kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Numeros. Gikan sa bukid sa Hor, namaybay sila sa dagat sa Akaba, aron dili sila makalatas sa Idumea. Apan ang mga tao gikabsag pailog, samtang nagpanaw sila ug nagbagulbul sila batok sa Dios ug kang Moises. Nagkanayon sila, nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto, nganhining kami ngawan. Imo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom o sa uhaw? Gipulaan na kami niining pagkaon nga walay lamig. Unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malala ug gipamaak ang mga tao ug daghang mga tao sa Israel ang namatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moises ug miingon, nakasala kami kay nagbagulbul man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pagampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa nagampo si Moises alang sa mga tao. Ug giingnan si Moises sa Ginoo paghimog bitin nga tumbaga ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon ug ang hipaakag bitin kun makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga ug gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon ug kun ang hipaakag bitin mutan-aw sa bitin nga tumbaga dili siya mamatay.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. O Ginoo, pamatia ang akong pag-ampo, ug ipaabot kanimo ang akong pangamuyo. O Ginoo, Pamatia ang akong pag-ampo, ug ipaabot kanimo ang akong pangamuyo. O Ginoo, pamatia ang akong pag-ampo, ug ipaabot kanako ang akong pangamuyo. Ayaw tagua kanako ang imong naong sa adlaw sa akong kasakit. Ipaabong ang imong dalunggan kanako sa adlaw nga magasangpit ako, tubaga dayon ako. O Ginoo, pamatia ang pag-ampo, ipaabot kanimo ang akong pangamuyo. Ang mga nasud magtahod sa imong ngalan, O Ginoo, ug ang tanang mga hari sa yuta magtahod sa imong himaya. Sa matukod na pag-usab sa Ginoo ang Siyon, ug mupakita diha sa iyang himaya. Sa iyang pagtagad sa pag-ampo sa hangul, ug sa wala niya pagdamay sa ilang pag-ampo. O Ginoo, pamatia Pag-ampo, o ipaabot kanimo ang pangamuyo. Isulat kinialang sa kaliwat nga umabot, ug ang iyang umabot nga mga binuhat padayga sa Ginoo. Ang Ginoo mitanaw gikan sa iyang balaang bukid. Gikan sa langit gisudong niya ang yuta, aron pagpamati sa agulo sa mga binilanggo, aron pagluwas kanila nga gihukman aron patyon. O Ginoo, Pamatia akong pag-ampo, ug ipaabot kanimo ang akong pangamuyo. ang mga pulong, O Ginoo, maglingkod ka sa ug gagana sa pagtubag sa imong mahal nga Ang Ginoo manaa kaninyo. manausab kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon ngadto sa mga Pariseo, mulakaw ako og mangita kamo kanako, apan mga matay kamo diha sa inyong mga sala.
dili kamo makaadto sa akong adtuan. Busa ang kadagkuan sa mga Hudiyo miingon, siya miingon, dili kamo makaadto sa akong adtuan. Nagpasabot ba kini nga maghikog siya? Sa Jesus mitubag, kamo taga dinhi sa yuta, apan ako gikan sa langit. Kamo taga dinhi sa kalibutan, apan dili ako taga dinhi. Mao nga gisultihan ko kamo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Ug mahitabo gayud kini kun dili kamo motuo nga ako mao ako. Sila nangutana kaniya, kinsa ka ba di ay? Sa Jesus mitubag, ang gitug-an ko na kaninyo sukad pa sa sinugdan. Daghan ako ikasulti o ikahukom batok kaninyo. Apan matuod ang nagpadala kanako ug ang ako lamang nadungog gikan kaniya maoy isulti ko sa kalibutan. Wala sila makasabot nga nagsulti siya kanila mahitungod sa amahan. Busa miingon sa Jesus kanila, kung inyo nang iisa ang anak sa tao, mahibaluan ninyo nga ako mao ako, o masayran unya ninyo nga wala ako magbuhat sa kaugalingon kong pagbuot, kundili nagsulti lamang ako sa gitudlo kanako sa amahan. O siya nga nagpadala kanako, naguban kanako, wala ako niya pasagdi nga mag-inusara, kay nagbuhat man ako kanunay sa makapahimuot kaniya. Daghan sa nakadungog kang Hesus nga nagsulti niining mga butanga na noo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Uso dinhis kalibutan kanang gitawag natog double standard truth. Kamatuoran na doble ang iyang standard. Unsa man ang kamatuoran na kanabang isulti nimo nga tinuod ni para lang malipay ang mga tao. Ana, mo na nga kung kining klasihas tao mo imong istoryahan, ang imong kamatuoran ingon ani. Nigabot sa nimo sa laing tao nga lahi sad og prinsipyo para malipay sila, mao na sad to nga klasis kamatuoran ang imong isulti. Ana, nanay daghan sa ato mga politicians, daghan kay na diha. Linya imong tupad ing na double standard ka. Kanabang mag-atubang mo sa pari, sigihan nimo daig ang pari. Pero kadto na mo sa inyong organisasyon, punayan na niyog saway ang pari. Mo na double standard ka. Kung naa ka sa panahon sa eleksyon, magpadong ang eleksyon, buutan kaayo ka, turti nimo ka maayong tao, hasta na mga suok nga lugar, lapukon nga lugar, bukid imong katkaton, imong lamanohon ang tanan, kay purtigid nimong higugmaan nila. Pero inig kadaog na nimo animal na kaikastanan. Kawatan pa nimo ng mga taong perting pobriha, double standard personality ka. Nana, mao na ang mga Hudiyo, magkalisod na gani, Ginoo tabangi mi, Ginoo nyagpabor gani, hala mo reklamo. Ilang gipakpakan si Moses, dihang nitabok sila sa dagat nga pula, yes, nag-awit sila sa kalipay, yes, dalaygon ang Ginoo, pagbaktas na nila sa desierto, nga porti ng inita, unsa man ni Moses, gipulaan naman yung pagkaong, way lami, yaw-yaw na. Mausad na ang mga magtiayon sa dihang uyab pa, I love you, mabuang kugwa ka, pagkaminyo na, hala, kinaurasay, sinikhanay, siging away, double standard personality. Kinsa dinhing asawaha nga wa gyud kapangaway bana sukad pagkaminyo ninyo taas ang kamot.
Sige, ato na lang ning usbon pagpangutana, kinsa dinhing asawaha nga kay daghan-daghan mo yung asawa ron na nambong. Kinsa dinhing asawaha nga gikan karon din agid mo mangaway sa inyong bana. Taas ang kamot. Arang-arang kay daghan-daghan ang ni isa. Nagiuban mga gahi gyud gahi. Gahi. Sige, kamong mga biyuda. Sige na lang, kamo na lang mga ginikanan, kinsa ninyo sugod karon din agyod mga saba sa inyong mga anak kay pinangga guna ninyo, inyo gunang gipatiman, kinsay di na gyud mga saba ta sa kamot. Arang-arang iabot og katunga. Di basag ka mo mga bakakon. Kinsa ninyo ang musaad nga gikan karon hantod Easter Sunday, hutdo ninyo palit ang slat ta sa kamot. Ato na ba ning ilisan inig Easter Sunday? Wa gyud mo isa. Kana bang ihurot gyud niyo palit ang inyong kwarta ba og slot? Oy, wa mo'y ayo. Ya, tulogon ni kaslat 300 ra gina. Kinsa ninyo ang musaad nga gikan karon hangtod Easter Sunday, makapalit gyud mo og labing minus 300 ang slot. Taas nga mot. Hala kabuutan, hurot man lagi mo. Na mahurot ning atong slot ani kalakiha. May unta sa atong online parishioner moingon sad ako padir kutob Easter Sunday kay imo naman kanang hunongon ang slot mo palit jud kog 300 no hurot siguro ni ay jutay naman lang ni nahibilin dire. Bitaw mga igsoon ang gipangita sa Ginoo kanang dili ta double standard. Si Kristo bisag nanay nagsigig bahad niya nga patyon siya, bisag gisukit-sukit na siyag maayo kay pangitaan siyag sayop, nagpabili ng iyang baruganan, ako mao ako. Ang akong gisulti ninyo mao na. Nya iya pa yung gipakapinan kung inyo na kong iisa, pasabot inyo na kong patyon, makadiscovery gid mo tinuod nga kamatuoran. So padayon gid siya hangtod sa kamatayon. Sa ato ro mga politicians, kinsa man ka nila ang double standard kana mag-usab-usab ang desisyon. Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Secret. Ang depensa sa impeachment process karon diha sa Congress, ang tubag sa kanini ang defense lawyers ni BP Sara sa mga questions dito sa Committee on Justice, usas ilang mga tubag, ilang giingon ang Committee on Justice double standard ang ilang justice nga gi-apply between sa impeachment sa presidente ug ang impeachment sa vice presidente. Kaya ang impeachment sa presidente naghisgot man sa tog betrayal of public trust. Nganong ilang mangingong why substance nga naa may gi-accuse didto kadtong iyang pagpadala ngadto sa atong former president ngadto sa ICC nga nag-ingon man siyang di siya mo cooperate nya napadala man. So betrayal of public trust kay imo na gutong gipasalig nga wa gyud tay cooperation, wa tay communication sa ICC. Murag mao man tingali na ang gibasihan usa sa ingon nga betrayal of public trust ba to? Unya nganong gipadala? Unsay ilang tubag nganong wa kunoy sufficient substance kay naa pa kuno ang petition sa maong kana ganing accusation naa pa kuno sa Korte Suprema, wala pa na desisyoning. So naay pending nga kuan pa petition sa Korte Suprema. Mao na nga dili nimo maingon nga betrayal of public trust kuno to kay wa pa man kuno desisyon ang Korte Suprema. Pero ang sakang BP Sara nga kadtong iyang betrayal of public trust, kadtong iyang paggamit sa confidential fund, naa pa man say pending nga petition adto sa Korte Suprema matingay o sa kuwa ba wala pa man na madesisyon ni nga guilty siya ana.
Nya ngano man kunong gihimo man nga sufficient in substance. Mga maingon ana ba? Double standard. Pero para nako ang double standard gid ani nilang ato mga pipila ka mga politicians. Kana bang ang inyong pangitaon nga depikto pilion ra. Pananglitan kanang confidential funds. Naa may billions nga confidential funds sa presidente o sa uban pang mga agencies. Nganong ang Office of the Vice President nga 125 million mao ra may inyong pangitaon. Ibutang ang standard kung ang ato yung pangitaon o giunsa paggamit ang confidential funds aron maka-aid sa legislation kay mao man na ilang purpose inig hearing diha. Duki-duki agyud ang tanan yung confidential fund ug unsay ilang common ground, unsay ilang batasan sa paghandle ana. Mao toy i-address. Kay basig popariharan na sila kana mga alias-alias kay confidential guna na ginang alias-alias mga piatos, mga unsa pa diha, chicheria, ikasin, na chicharon, mga inana ba kanang alias-alias confidential fund ko na tanawa ko no ang sa Office of the President billions man na di man na millions, billions na pag Office of kani mga sa military, sa army, sa DILG na sa sila confidential fund. Tanawa ko no giunsa nila sad paghimo ang ilang confidential fund. Nabay alias-alias o gisuwat gid nila ang complete name, address and middle name sa nidawat. Double standard nganong di ara man gyud sige sila balik-balik sa Office of the Vice President. Kana bang dili nimo i-apply ang tanan ba ngadto sa tanan? Matod pa sa usa ka philosophical teaching, if you want to test your claim as true, apply it to all. Nya og nindot ganig resulta, it is true. Ug bati gan or it is right. Ug bati gani it is wrong. Pananglitan, palit og slot. Unsa man na, right or wrong? Suway ko apply. Kitang tanan mamalit kitag slot. Unsay resulta, maayo o bati? Maayo o di palit og slot. Kanang pagtigom og kwarta, kanang tigumon yung kwarta, unsa man na, right or wrong? Ha? Nata galibog na mo. Sige, ibutang yung kuno sunahon na kitang tanan tigom kitag kwarta, unsay mahitabo? Mag-away ta, maggubat ta, kay mag-ilog na tagkinsa gyud makatigom, nya magkinawatay na kay na imong gitigom daghan kaayo wa na hinungkoy ako. Ana, mo na ingos Kristo, sell everything you have and give it to the poor. Unsa man na, right or wrong? Nya inyo nang sundon dili. Kusog kay maingon right. Nya inig ingon sundon dili. Pamoy ayo hina tingog ba. Kanang maingon si Kristo kung tamparoson imong pikas aping ipatamparos ang pikas. Unsa man na, right or wrong? Kung ato ginang i-apply sa tanan, ang tanan magpatamparos lang. Unsay mahitabo? Ha? Wa nay mo tamparos. Kay ang tanan magpatamparos man. Kinsa pa may mo tamparos? O di mo banos ang kalinaw. O napaygiingon si Kristo, pagpakamatay para sa imong isig katao. Lay you down your life for your friend. O sige, unsa mo na, right or wrong? Sige, i-apply ko nos tanan, kitang tanan magpakamatay kita para nang atong tupad. Wanay mo patay, di pareha karon nga purting pinatianay. Wanay mo patay. Nga naman, magpakamatay gyud ko para nimo. Imo na nung mupatay na nung kunimo. Ako gani mo gusto nga imong patyon. Wanay mo patay. So sakto gyud ang gisulti ni Kristo. Ana. Ang pangutana, mosunod ba mo ni Kristo? Nganong tulo na malang kabok ang nisulti. Maingon man sa uban, may lagang tanan pa diro nya ako ray patyon niya sila di mamatay. Alkansi nako no. Dili ka alkansi. Nagsunod man ka sa right path, di jud ka alkansi.
Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa tubag nato sa Salmo, o Ginoo, pamatia ang akong pag-ampo ug ipaabot kanimo ang akong pangamuyo. Ang atong gibuhat moabot na ngadto sa Ginoo ug ang final grace and reward tuag Dios Ginoo. Mao na sila Pedro Calungsod, Santiago Apostol, Lorenzo Ruiz ug ang ubang mga santos, gisunod nila ang tanang pulong sa Ginoo ug nangamatay sila sa bati nga kamatayon dinis kalibutan, apan ang ilang reward kinabuhing way katapusan. Nilas na lang lingi sa imong tupad ingna magpakamatay ko para nimo. Ingna ba? Kanang imong tupad ba? Anaha, kanindot unta maato ning masulti. Di ko moingon nga inline ani ang gisulti ni President Duterte nga napriso ron sa dahig. Niingon siya, andam kong magpakamatay. Yun sa ito niya pag in English sa una, I'm willing to rot in prison para ninyo. Gusto ko okay ra kog malata sa prisuhan para ninyong tanan nga Pilipinos. Karon iya sa nang gisulti dito, my heart, my soul belongs to the Philippines. Tuwa siya dito ros prisuhan. Unsa man, iyang gipamatud-an nga tinuod tong iyang gisulti, dili siya double standard o double standard siya. Secret, ayaw na lang mong tubag diha. Kamo na lang ana mao ikuan. Kamo na lay analyze, manindog ta. Mga igsoon, diha sa pagtuo kita gihimong mga anak sa Dios, busa malaumon kitang moingon kaniya, Amahan, panalangini kami. Amahan, panalangini kami. Nga ang katauhan sa Dios mulampo sa pagsangyaw sa maayong balita, sa kaluwasan ngadto sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga magdugang ang kadaghanon sa katauhan nga mudawat kang Hesus nga ilang manunubos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga sila nga sa kinasingkasing nangita sa kamatuoran, makakaplag kang Hesus nga mao ang kahayag nga nagdanag diha sa kangitngit sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga sila nga nanag-anto sa sakit, sa kabalaka, sa kahadlok ug sa kamingaw, makakita sa kahayag ni Kristo nga nagdanag kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya nila ni Santiago Apostol o San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa managtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Ngang walay pagkapalo nga kahayag magdanag sa mga matuohon nga mihalina, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Makagagahom nga Dios dawata kining among pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
bayad sa mong kasaypanan, dawatan imuha ang kaluwasan, dawatan imuha ang kaluwasan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Nagahalad kami o Ginoo sa gasa nga makapahimuot kanimo aron maluoy unta ikaw sa pagpasaylo sa among mga sala ug imo untang tultulan ang masukulon namong kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anha kanimo ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti. Pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Pinaagi kaniya nagadayeg sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kalitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo.
Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaaw sa kanino. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinga. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lives. Jesus, oh Jesus, come and fill your lives. Oh, come and sing the song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lives. Jesus, oh Jesus, come and fill your lives. Magampo kita. Itugot nangamoyo kami o makagagahom nga Dios aron samtang nagtinguha kami sa walay hunong sa mga butang nga Dios non, mahimo unta kaming takos sa pagdangat kanunay sa mga hatag nga langit non. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga panalipod, divine protection. Ang iya lang pangayoon nato nga dili lang ta mahimong double standard personality, magmatinud-anon gyud. So padayon mo palit og slot ha. Kutob na lang ni sa Easter Sunday. Pag matinud-anon mo, naagid mo 300 pesos, palit dayon. Tulo na nakaslat. May na lang nainig. Tapos na to ani jutay na lay mahibilin. Napamantay mga 2 weeks, no? Pagpalit.
Unya ang atong Via Cruces kada karong Biyernes katapusan unya ang atong Grand Via Cruces ini Lunes Santo alas 4 kadlawon. Ang mukuyog ani maayo sa inyong mga sakit. Ana. Kapatay sa na pa din maayo ta na. Oh, maayo lagi mo kay mamatay man mo wa na mo'y sakit. Tay kanang ato ng sakripisyo. Nya ang atong Paris Lenten Recollections karong Sabado alas 7:30 gabi unya naay pangumpisal. Ako'y maghandle ana tanan nga mga mandated organizations and ministries ako mong gihangyo nga motambong ta sa atong Lenten Recollections, Paris Lenten Recollections. Ang di mo tambong manubag mo sa Ginoo. Nya ang sunod natong Lenten Recollection ini ka 31 Martes Santo alas 7:30 sa gabi. Usa na ka stage play panguluhan sa grupo ni Monsignor Tingting Angkahas. Wa na nay pangumpisal mo focus ta sa pagtan-aw sa iyang stage play. Unya ang atong mass wedding padayon mo imbitar 74 na ang atong mga couples nga na-registered. So naapatay mga pilan pa man 63 minus 74 equals 89. So mga 89 pakat couples ang atong open pa for slots ana nila. Nya padayon mong support sa atong social media platforms duha ra ni kabuok YouTube channel kaning Patriciano Ubod 288,000 na ni ka subscribers. View, like, share and subscribe every day gyud every day. Nya human ang ato sang Facebook page ang atong Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Mao sa ni siya isunda ha aron magkahiusa kita kanunay. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana sa kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.